naghisgot ang atong unang pagbasa nga bag-uhon sa Ginoo ang nasod sa Israel. Nisulti siya niini samtang sila naulipon pa sa laing mga nasod o gidaog-daog niya. Matod pa diri makahimo na sila pagbuntog sa ilang kaaway niya. Kadtong panahon na di sila kapananom sa ilang yuta, makapananom na sila, makatukod na sila ilang kaugalingong balay. Gani paspas kaayo mutubo ang ilang tanom, kay matod pa diri magtanom sila nag-ani na. Wapagani mo mahumagtanom ang gasunod, nag-ani na. So perting paspasa ang imagery nga ang abundance sa ilang kinabuhi mubalik ang kondisyon basta magsunod na sila sa pulong sa Ginoong. Ang tanay mong tupad nga abunda ra mo sa inyo. Way problema sa kaon. Ana. Kini ug atong tan-aw din sa Pilipinas karon murag wa man mahitabo kay apike man kay pagkaon ang kadaghanan, labi na kay mahal na kayo ang precious palitonon. Muabot ba ka ni sa Pilipinas, no? Nga abunda kayo ta? Kanang mag-abot ba? Mag-abot ang atong ani. Nga wapagani, mahurot ang katungga una, di ana sa ilaing giani. Kasuway mo, ana, nga wapang mahurot imong swildo na nasa swildong bagong. O pirming utang yun, pirming utang. Kasagaran sa mga empleyado ro ba karon, ang utang yun mo ay galabi, kanang nag-abot ba ang daan o ang bagong utang? Dili ang daan o ang bagong sweldo. Kami sa una, ang atos bukid, kanang mag-abot ang among ani, na wapa mahumaggaling ang katong mga unang giani nga mais, na nasay anihonon, lipay kay may anak. Nindot ba? Kasuway mo, ana, dinhisad sa liluan. Nananom sa moderino. Oh, ana. Abunda kayo na. Pero ka na ganin mo, wa na dyan kay matanaw nga mais sa imong suok o niya. Kagulkol na kayo ang baro nga sudlanas bugas niya. Wa na sa anihonon. Ana, panglingo-lingo na. Asa katarun ani padong. Kamusang mga nagtrabaho, nakasuway mo nga wa mahurot pa ni mo gasto ang imong unang sweldo niya, niabot na sad ang bagong sweldo. Kasuway mo na? Wa na gyud. Oy, mga looy kestanan. Kanusa man na mahitabo nga mag-abot ang atong ani, ang daan o ang bag-o kung magsunod ta sa pulong sa Ginoo. Kay siya man mao'y mag-supply sa panginahanglan. Pero magsunod ganita sa pulong sa tao, di gyud ta makasinati ni anang abundance. Nya unsa may requirement sa Ginoo para ang iyang pulong mo ipikto ngan hinato? Kinahanglan bag-o sad ta nga tao. Dili bag-o atong naong daan namang ginignaong ng kasagaran, apil na ng pari, mga tiwasuno namang giningoban. Pero ang kasing-kasing, bag-o ba? Bag-o ang kasing-kasing. O kung saan man pagbag-os kasing-kasing, aron na ang pulong sa Ginoo dili mausik, saan man? Sa unang buhaton, gilingiay mong tupad na bago na nang imong kasing-kasing diya. Na bago na. Kaning kasing-kasing, mao ni ang simbolo sa gugma,
nga kanang gugma, ang atong gihigugma, maoy atong hatagan sa atong pagtagad o sa atong paningkamot. Ato na to i-dedicate sa atong gihigugma. Manay, kuan ana. So kung ang atong kasing-kasing na higugmas kalibutan, mga kalibutanong butang, daan pa na siya. Daan ba? Old self. Pero kung ang ato na ganing higugma, mauna ang mga butang na tuas langit, wap amang tumuabot sa atong kinabuhi, niya maunay atong gihigugma, abag-o na na siya. Kinsa na higugma ninyo dinhi o kalinaw. Tasa ka mo. Ah, okay. Kinsay nahigugman niyo din hi o kaaway, tasang mo. Oh, tanawa, ilhan kayo. Gusto tagkalinaw, pero dumot to the max. Di gusto mahigugmag kaaway. Ang gusto ni Kristo, aron makabot ang kalinaw, higugma ang kaaway. Di ba? Pero kung nga ito ganing kasing-kasing na higugma pas mga butang sa kalibutan, may ngong kita, di, alkansi ko, ana. Madaot ko, ana. Oh, wa na. Ang kalinaw, di na ginamuabot. Kuha mo, usik. Usik kayo ang pagsimba kada adlaw, paras musimba kada adlaw. Usik ay musimba kada Domingo, paras musimba matag Domingo. Usik ay kanang pagsigig tuon anang Biblia paras nagtuon sa Biblia. Unya magsigi lang yapon tagpakig-away. Way kapuslanan. Maglalis na lang hinoonta. Hangtod yod wa nay kalinaw alingugmog kaing paminaon. Muna usahay ingno na lang tas mga dili hinimba kanang inyong simba-simba. Wa ginay kapuslanan. Tawgo na lang ning atong pagsimba og simba-simba. Saning daghan man kaning tao diri dapita unsa man na reunion choir mga choir mo na di naman gani mangangkon mga choir mo diyan mga choir o lagi nga St. Vincent choir ni muna nga kanain na choir, niya, magsigig yapong linibakay. Niya, mga tapulan yapong kaayo, sugoon dito sa balay. Kung sa may resulta, ignore na, kanang inyong choir-choir. Kanang mga lictor din eh, nang lictor din eh, nindot kay uniform, niya, napag-ibrunda, nindot kay sila tanahon. Pero nagdumot lang yapong silingan, kusog lang yapong magyaw-yaw ng ito sa balay. Ingnon lang yapo na kanang inyong liktor-liktor. Samot na ning ni ang gasutana, kani ba? Kanang imo dihang misa-misa. Para ra mo na pangwarta. Di na ba tuhuan ba dili way wa nay bunga. Dili na makahatag og baayong bunga sa katilingban, labi na gid anang kalinaw, kahiusa. Kalipay, tungod kay ang kasing-kasing na higugma sa kalibutan. Kanimang kong kalibutan, mga igsoon, kung mo itong higugmaon, demanding kay ni siya. Mangayo gid ni siya. Kung sa maiyang pangayoon, hibaw mo kung siya pangayo o sa kalibutan, huwag mo kibaw, iyagin ang pangayoon ang atong lawas. Lawas yun. Sige ginasag pangayo sa atong lawas. Muna nga, concern kita sa atong lawas. Magsige gitag huna-huna sa atong lawas. Gikan diris ulo, nga rigyus tiil. Tanawan ang mga kalibutanon. Colors buhok. Lugit anang mga kuko, ana panumpay anang kuko, kanang sigir yung tanaw sa lawas, patato, paputi-puti, panindot-nindot sa kurbas lawas, ana lawas yun, siging lawas.
Nya kinirabang atong lawas, ug mauna ni ang atong atimanon, demanding sa kainis siya. Unsa man siya pangayoos lawas? Ha? Pleasure, comfort, honor. Ganahan kining lawas nga kanabang lami gyud kanunay, lami. Nya hayahay gyud, hayahay. Ganahan kining lawas ana. Unya kanang sikat gid siya, sikat. Nya kining tulo, labing minus kining tulo, pleasure, comfort, honor, atong ipakapin ang usa, kanindot sa kini, power, power. Kanabang naadyukas authority. Mao na pangyoon gyud lawas. Unsa may sunod? Ang rekwa ang iya aning bugtong source aron makabot ang pleasure, comfort sa tong usa. Honor, power. Unsa may requirement? Kinahanglan daghan kag kwarta. Mao na siya, kinahanglan daghan kag kwarta og mao na na magsigi na tagpangwarta. Nya sa sigi na tong pangwarta, nag-abot ng atong mga pagpangwarta, maggubat na ta. Maggubat kay og imo ning kuan ang akong source of money, source of wealth, patyon tagyod ka. Nya mayong sa tong usa, kuhaon ko na kay para man sa ako sang pleasure, sa akong comfort, sa akong honor og sa akong power. Sige, sway, patay kita. Gubat na, wanay kalinaw. Ang pulong sa Ginoo, muawhagin nato, first of all, mausa na gisulti ni Kristo, kay siya man ang pulong na nagpakatao, deny yourself. Pero ang pag-deny sa self, dili ka ng puasa, kay ang puasa, practice manag self-denial. Mao nang niingon diri sila si San Juan ang iyang mga tinunan, kami magsigi mamigpuasa, kada adlaw mami magpuasa, kanang imong mga tinunan wa man nagpuasa, sige ram nagkaon. Ang self denial di ay dili ra di ay badili kung dili kasing-kasing og huna-huna i-deny ang imong self. Pasabot ayaw na pangandoy anang pleasure, comfort, honor, power. Ayaw na pangandoy ana. Unsa may imong pangandoy yon? Ang opposite. Unsa may opposite sa pleasure? Unsa may? Kanabang lami ba? Unsa may opposite? Kasakit. Pangandoy o kasakit. Matod pang Kristo, take up your cross. May kinsa ninyo din he ang nag-ampo nga Lord tagae kog kasakit. Asa ka mo? Wa gyud ay. Karon problema biya tas ato mga slats din he kay hinay king halin gisakitan na biya ang ato mga bayranan. Nga wa gyud mo ambit sa atong kasakit. Amo na og muambit mo sa kasakit, i-deny ng inyong kwarta, ipalit nag-slat. Yung kasakit sa daan na padir, muambitas kasakit, magsigitag pangitag kasakit. Pinaagi sa pag, kaning itawag og practice og charity, generosity. Kana siya maoy unang buhaton, aron wa na tay pleasure, kay minus kag kwarta, wala kay mapalit na pleasurable, kanang lami. Ana, ikaduha, ang comfort, unsa may narabat tadi electric fan yaga plano sa tang ato ning ipa aircon atong simbahan. Adili man amoy comfort katong gipasabot kana mang sa self na comfort ba ato nang buhaton communal man siya nganong atong himuong maayo atong ventilation, maayo atong lingkuranan, maayo atong simbahanan aron ipakita natos Ginoo nga gimahal nato ang lugar nga iyang anha ta mag-abot niya. Pero sa atong self, unsa may buhaton nato? Unsa may dili comfortable? Sa unsa may opposite sa comfort? Tawin.
Ha? Antos. Mauna siya ang pagpangalagad sa uban. Servant. Mahimot ang mga servants. Kaya ang comfort ka to man tong amo. Magsigilag to tinambid. Ang servant, sigihag sogo. Wapagani mahuman ang usaka buhat. Gisogo na sad. Di yun comfortable ang kinabuhi sa usaka alagad. Ngilingi ay mong tupad. Ing na alagaran tika sogod karon. Ing na. Ing na. Di yun na comfortable. Pero kanang mga taong di mo alagad, magligid-ligid na comfortable kay kinabuhi. Mga taak, mura mamog siniswerte, ligid-ligid lang, inigbangon, kaon dayon, yahayagod ninyo. O, ana. Pero ang kanag yung magsigtrabaho, magsigi og alagad, nindot kay na. Di comfortable. Nga kantong honor, ang sa may iilis na tos honor, saman, simplicity. Ayaw na pangandoy anang mahimo kang center of attraction. Unsay gihatag sa Ginoo, maulay puy-e. Kung di jud ka kapalit og cellphone, ayaw pagpalit. Kung mauragin na imong naong, limpyuhi lang na, ayaw na lang na siya usab-usaba. Di ba? Kung maugin na imong buhok, ayaw na kolor-kolore, riban-riban, kay gagasto-gasto lang ka. Ano bang, what is there, be contented. Ayaw na pangandoy nga, ikaw yung pinakagwapa, pinakagwapo, pinakasikat. Ayaw na, ana. Simplicity. The desire to be silent or to be unknown. Ana, muna si Kristo, huwag siya ay pagsigig pangandoy nga magsigig pasikat. Hasta mga santos. Simple ragyo kay sila kinabuhi. Balik-balik ang gisulob, balik-balik ang gikaon, wagani hapit gikaon, wagay hapit balay. Nya kining power, unsa may giingon ni Kristo, pagpakamatay paras kaayuhan sa uban. Ayaw, kay kang power, God, mupatay man ang power. Kung ako'y powerful, supak na ako, patyon tika, kaya na ako'y power. Pero kung ako, dili na ko powerful, abisag imo pa kung patyon, di ko mo reklamo, kaya ikaw may na'y power. Muna si Kristo, nagpakamatay, God, para nato. Ikatapusang lingi sa imong tupad, yung na, musugot na koron o gimo kung patyon. Yung na. Kanindot ka ha, kung pulos na ta, ingon ana. No, patay-patay yung sugo or patyon yun physically. Okay lang yung kayo. Apan kitang tanan, nagsigid yung resist aning gitawag o pagpakamatay para sa uban. Munang the highest love matod pa ni Kristo is to lay down your life for your friend. Kanindot kaha kung mauna na'y buhaton sa Russia ngadto sa Ukraine, buhaton na sa China nganhis Pilipinas, imbis nga iupresta niya diha ng atong sa tawagan na diha South China Sea ba na West Philippine Sea ba na, magpakamatay na ang mga Chinese aron alagaran ang iyang mga foreign kanang counterparts. Nindot kayo. Niya ang mga managsilingan, iyan ang patyon, ang iyang kural, aron di na kayo pitos ang agianan sa iyang silingan, niya iyang gubon, niya nindoto na niyang agianan, silingan. Nindota na. Og mauna na'y gisaad sa Ginoo, na kung sundo na ko ninyo, matun pastubag na to sa Salmo, ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan, na ang iyang katawhan na naghatag o pagtagad sa iyang mga pulong, ang semahitabo, malinaon, naa ang kalinaw. Di ba? Sige, manindog na ta mga malinaon.